Kinsay ka mga building construction sa mga pribadong developer sa Dakbayan, Sugbo, gipahunong sa Office of the Building Official kun Obo kini tungod sa mga kalapasan nga nahimo sa pagsiguro sa kalawas sa mga trabahante. Ano yung report? Lakip sa temporaryong gipahunong nga trabaho sa Ubo ang katukuran sa mga condominium building nga nahimutang sa Barangay Banilad. Kinihuman na hulpa ang porsyon sa yuta nga nakakalas og usa ka kinabuhi ug laing usa ang naangol. Nakasumiter na ang developer sa ilang incident report sa nahitabo. Submit po sila og request for lifting na suspension. Pero as of the moment, di pa na ito maleft. Kay wala pa ito nahitabo, wala pa nila na trabaho, labi na katong area nga mo nakita nga dili pa safe. Gawas nini, nakita usab sa Ubo ang peligro nga kondisyon sa proyekto nga kuwang ang safety net nga dili gani kuno makapugong o galing dunay trabahanting matagak. Gipadayag ni Architect Florante Catalan, Pangulo sa Ubo, nga makapadayon lang ang proyekto kung makurihian na ang mga sipyat nga nakita nila. Samtang gibutyag ni Catalan nga dunay mga building construction ang gipahunong una sa Dakbayan tungod sa mga kalapasan. Maabot sa 15 ka mga proyekto sa mga pribadong developer ang giisyuhan og violation, dayon ang pagpahunong nini. Kini aron masiguro nga luwas ang mga trabahante sa posibleng disgrasya nga mahitabo. Like this one nga panghitabo, they are liable. Kauban si Cleofer Lumayag. Ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.